Human gitugutan ang pagbaligya og tahong sa Bangkerohan Public Market sa Davao City sulod sa pipila ka adlaw. Subling gibawal kini karon tungod sa padayong bahad sa red tide toxins. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao karong adlaw sa Bangkerohan Public Market, tulo na kaadlaw nga walay baligya nga tahong ug nasayran nga gibawala na sab ang pagpamaligya niini sa maong palengke. Kanumduman nga Setyembre 21 mibalik na ang pagpamaligya og tahong sa maong palengke. Apan niadtong September 27, dunay miabot nga tahong gikan sa Villarreal, Samar. Apan walay gipakanaog nga sako sa Bangkerohan Public Market tungod wala na sab gitugot ang pagpamaligya niini. Kiniuman nga sa ulahing Shellfish Bulletin number 24 niadtong adlaw sab, nagpabiling positibo sa paralytic shellfish poison kun toxic red tide ang mga shellfish gikan sa Dumangkilias Bay sa Zamboanga del Sur, coastal waters sa Daram Island, Zumaraga Island, Irong-Irong Bay, Cambatutay Bay sa Samar, Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Carigara Bay sa Leyte ug coastal waters sa Tungawan sa Zamboanga, Sibugay, ug Maqueda Bay sa Samar, lakip ang Lianga Bay sa Surigao del Sur.